Misaka ang presyo sa pipila ka gulay ug lamas sa Bangkerohan Public Market sa Davao City karong nagkaduol ang Pasko. Kinuundo na sa uban nga miubos ang presyo. Sa pagpanubay sa GMA Super Radio Davao, moabot na sa 20 pesos matag kilo ang giusbaw sa pipila ka gulay, sama sa talong, okra, alugbati sa 70 pesos ang kilo. Batong 70 hangtod 80 pesos ang kilo. Ampalaya 60 to 70 pesos per kilo. Repolyo 35 to 40 pesos ang kilo ug sayote sa 8 to 12 pesos ang buok. Hinuon ay pag-ubos sa presyo sa kalabasa sa 25 to 30 pesos ang kilo, gikan sa 40 pesos per kilo ni atong milabayng semana. Partikular nga miubos ang supply gikan sa Bansalan ug Kapatagan sa Digos City, Davao del Sur. Samtang misaka sa presyo sa ubang lamas, sama sa Bombay nga mapalit na sa 180 hangtod 200 pesos ang kilo, luya sa 80 hangtod 85 pesos ang kilo, ahos sa 100 hangtod 120 pesos ang kilo, sili sa 250 pesos per kilo, at sal sa 100 pesos per kilo, kulikot sa 150 pesos ang kilo, ug limonsito sa 20 hangtod 30 pesos ang kilo. Nagmahal sab ang patata sa 150 hangtod 180 pesos ang kilo, gikan sa 120 pesos. Sumala sa mga vendor, kinitungod sa nihit nga supply ug pagkusog sa demand sa Davao City. Posibleng mas musaka pamatod pa kini karong nagkaduol ang Pasko.